Samtang sa Dakbayan sa Dapulapo, 15 anyos nga lalaki na kurintihan human miubog sa baha sa sityo Tugdon, Barangay Basaka og aksidente nga nakahikap og poste sa kuryente. Si Luan Mirundina, adunay live update. May Yes, Bob, nagpadayon karon ang kalbaryo sa mga mulupyo sa sityo Tungdon, Barangay Basak, tungod sa padayong pagsaka sa tubig baha. Ug napunan pa ang ilang kabalaka human mi-ground ang usa sa mga poste sa dapit ug nakuryentihan ang 15 anyos nga lalaki. Daling gidala sa tambalanan ang 15 anyos nga si Kent Vincent Hilig human makuryentihi. Matod sa usa sa mga mulupyo sa dapit, pasado alas 4 kaganihang kadlawon, nabantayan niyang nagkayo ang usa sa mga poste sa sityo Tungdon nga gibahaan. Nakakita man ko nga nagsiga ang poste, utong misyagit ko nga kanang sunog, tabang utong namata kong uyuan, ni tabang og kanang bubo sa kurinti niya. Panidoon man siya diri dapit, maoto na ni ground siya. May mga kawani sa electric company nga misusi gilayon niini. Apan pagkaalas 10 ganihang buntag, naukay ang mga mulupyo kay may batanong lalaki nga nakuryentihan. Diha ni anang tiilan sa poste gikatahong nahayang si akin. Gitabangan na lang kini sa mga silingan pagbira gamit ang sanggot o gipahigda dinhi o gitabang sa wala pa dadang ngadto sa hospital. Misagi tong anak nga, halalay na lumos, Di, didali kong ambak sa CR, di, dagan kong ato kay akong giluwas. Sus karon ni ana, sus ni ana, ana. Dili pagdagan ko akong kuptan anap. Ni kurog mo ko di atras ko di. Katuo sa kamigo na ko nagdag kuhit. Pagkuhit nako, ang sinina ang gikuhit ang gamit ng sanggot. Pagka kuha nako mo dang gitabang. Mibalik na usab kaganiha ang mga kawani sa naasing electric company aron pagsusi og balik sa dapit diin makuryentihi ang lalaki. Gibasol sa mga mulupyo ang padayong pagsaka sa tubig baha sa ilang dapit. May duha na ka mga submersible pump sa Barangay Basak nga gipagamit kanila apan dili kini makaato sa tubig tungod sa kalapad sa dapit nga gisanapan sa pagbaha og sa waypuas nga pag-uwan. Grabe na gudang kalaw, ma'am. Grabe na nya. Sa imong gingon na naabot na ni Mayor, wala mo ko kitag taga City ni Marie, amo gusto na maksyonan ba? Kaya ang basag tangki, sige mag aksyon nito. Totally karon may ugato gintanaw ng tibuok overview sa Basak na mo ba? Halos kita na namong barangay na bahaan na yun, no? Bab ug mga adlawa, gikatakdang mo pahigayon og ocular inspection ang Lapu-Lapu City Government uban sa DNR, DPWH ug BFAR sa gitambakan nga fish pond nga mao'y gitumbok nga usa sa hinungdan sa mga pagbaha diha sa Barangay Basak. Bab. Gyud sa Luan Mirundina sa imong live report.